Hi guys, this is Michelle. Magluto ako karon day na among panihaponon. Na ako'y pork ribs diri day sa nanmanti shrimp. Nakaprep na sad kong mga jamanday. So duha akong lutuon karon ng putahe day. Kaning sa pork ako ni siyang kari-kari. First time na ako day magluto kari-kari day. Search na lang kung sa akong pagluto ani day. Una ako sa gilatan ng karne para hutok ra sa siya kanon dayon. Unya sa pika sa day ako ra gigisa day ang shrimp day. Gidagan na ako paghiwa day ang ahos. Makadugang man na siya lami. Butter tanan na ako igisa shrimp day. Nalimot ko day nabutang na lamang na ako ang oil day. Sige na lang nahinazak naman. Ako ra man sa banang kaon ani day. Allergy man sa monro ani. Allergy man siya ng mga seashells ani. Makakaon na gani siya magduwang daso sa ngabing day. Tingay ko day pag abri ko sa rip din nakita ko ani day nga palit man siya ani. Pero para sa ako day ni day. Hilig man kumukaon ng shrimp day pero dili nga ani na klase day. Morning first time ko ginaluto ani day kay uyang ra man gazud ako para miluto. Ako pud nang gibutan og sili day para may spicy. Lami man ikaon pag may hayang-hayang no. Sa atong pork ribs day nagsubo na. Gutok na ni siya day ako plano day banlawan ko ni naglaban no banlawan ba hinluan day. Ako ang gihuwa ding iyang sinubhan day para dali ra na ako mahinluan ining karne. Tapos ana day isa na sad na ako ana. So katong atong shrimp day nang giluto day ato ni transfer day. Giluto naman ni siya. O kung makita ninyo day ako na ginihunluan day ang karne day. Magtaas na process pagkaluto ani day. Pero sagdihilom gud day. Yung panila basta may tiyaga may nilaga. So kahaning resulta sa akong nilutuan day. Ang taganahan sa munro ani nakaluto naman ni siya day. Try siya gluto ani day. Unya lami man iya pagkaluto. Mao nang ako na sad karon day ang galuto. Ituwa pa man siya sa trabahoan day. Ako day kay off day man ako day rest day. So na ako'y time magluto day. Pero kung na ako'y work mga isi to cook ra sa ban ako maluto day. Magabas man ko sa oras day. Sa laylayan ako oras day. Schedule sa trabaho na 11:45 AM to 5 sa 5 PM to 10 PM. Kabalo ba ka mo day? Sa ting closing na gani ko sa schedule day. Murang bangbuyag na ako lawas day. 10 PM ra man ang out ana day. Unya daghan pa ko mga hipuson. Syempre ikaw closing, ikaw manghipos na ng mga gamit. Dili sa totalitan ng mga gamit day. Kaning kinahanglanon da pang takluban. Balance sa kwarta. Mag-close sa mga counter. Maghinlo sa mga gamit. Sample ka ng oven. Mag-off sa mga lights. Hinlo sa CR. Hinlo dapat sa sink. Mag-prep sad ka og bread day. Na pa uban dapat mag-take note jud ka ana day. Para di mo malimtan ini closing mo. Makitaan ba yan akong 15 opening. Ay mag-inabtik na lang gayud ta day. Para sad nga ni day. Adisor ko bayaan din ang tigiya day. Hatagan ko break niya day. Kanon ko niya day. Di pang hard work yung mga tao diri day. Kung work jud work jud. Luya. Isa mag-matter day unsa ni eskwelahan mo diri day. Sa maayo lang jud ka day. Niya be kind to others lang jud. Niya matabian sad ka sa imong trabaho ani day. Mangutan man ka sa customer ana. Hi, how are you? Niya motubag pud na sila day. Taas ka ayo na tubag. Niya pagka-ending mo ingon ra kan ka that's chicken man sila diri day. Unsa ila gibati ingon jud. Sinahitabo silang mga adlaw. Ganahan pud sila day diri day na mag-uwan. Kay isa ra baya diri mag-uwan day. November to December day magsugod ng winter diri day. Worries sad lagi ko day. Saon na lang inig winter. Muadto ko sa trabahoan day. Man ko makabike day inig winter. Grabe na siya katignaw day. Mo nang mga tao diri day. Halos nakasakzanan. Pati man kayo day ang weather. Mo nang ang dekorsanada mo drive na lang. Man lang yung option day. Isa na kay layo imong trabahoan. Unsaon na lang. Oh, nagka-chicken na ta day. Naluto na sa gigitom namanuan ko day. Ambot asa pa ni Simon Rod. May na kayo ikaon day.